kanyang tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa kaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabion o Dios sa gihapon gabi magahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ginoo, naghangyo mi kanimo nga imong panalanginan kini nga programa o kini nga estasyon nga mahimo kining instrumento sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta o Dios nga sa dili pa musira ang kaluwasan, daghan ang mahayagan sa imong pulong ug daghan usab imong kinahanglanon nga pagatawagon aron muduol sa pagpangalaga diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa amo mga pagampo. Amo kining pagadawaton tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa gihapon sa atong naandan sa dili patang mo irog ngadto sa unahan ato sa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, ato ning tagaan og ibanan lang, no? Ato lang ibanan kay di man lagi ni mahurot pod kay wala man tay enough time nga ato nga atong ihurot pagbasa aning mga text messages. Okay. Brother John, salamat sa daghang mga butang nga inyong nayagyag dinhi sa kahanginan. Daghan mi og mga nasabtan, daghan sad mi og nahibaluan, natun-an dinhi sa inyohang programa. Kanunay mi nga naminaw ninyo akong pamilya og ang ako nga ugangan always gyud kami nga nagsunod sa inyo og salamat ninyo tanan dinha sa kahanginan. Si Brother Bartolome ni ang inyohang tinud-anay nga suki sa kahanginan. Okay, salamat no. Nindot ng tinud-anay nga suki sa kahanginan. Daghang salamat Brother Bartolome. Niya patay basahon. Sir, maayog yung pagkabutata sa ako nga bayaw sa inyong mga gipanghisgutan. Dili lang kay kaganina lang nabutata sa daghan pang mga higayon, pero dili gid hinuon siya mo riwa, di gid hinuon siya mo riwa sa iyang madungog. Kampante gyud siya kay ang iya manggod nga basihan mabasa man sa Biblia, pero ingon niya sa tao na lang kuno na og asay iyahang sundon. Salamat sa pagbasa sir na. Og moingon naman lang anang sa tao na og asay iyang sundon, but pasabot magbuot na lang tao mo sunod siya dili. Kamo na lang mag-igo na og mao man ang prinsipyo ang gikinahanglan sa Ginoo aron dad-on niya didto sa langit. Well, patay basahon. Sir John, pangutana man so dili lang usa tanan ni kinaa naman gyoy atong gisgutan nga atong gipasabot daan nga tubagon nga pangutana. Okay, ito ning basahon. Okay. Sir John, kanus ade ka moari sa amo nga lugar kay dugay rami naghulat nimo nga mobalik ka diri sa amoa sa Escalante sir. Okay, wa pagidinoong ko'y ikatubag anag kanus ako mabalik diha kay wa pa man gyud po'y
schedule na ako diha sa Escalante, pero siguro sa mga nangaging mga panahon sapat na ang kanunay nako nga pagbalik-balik diha. Kumusta na lang sa tanan taga Escalante City. Last text nga akong basahon kay Pastor, kami di ami sa born again Christian. Ang bautismo ay pangutana ni, no? Sagdi lang. Ang bautismo kuno sa born again o sa Adventist pareho raman o niya kinini ang sani pareho raman bautismuhan pa ba sila mag-Adventist. So ato laning kuan ha, ato laning ilay kay pangutana man ni ato laning tagaag higayon unya sa pagtubag, no? Unya mutix ra unya mi og tubagon na ni. Tinuod na mao-mao man sa born again, sa baptist, ang nakalahi lang sa kuan sa kinini ang sa mga kuan ba ang lahi sa mga Katoliko lang kay mo lagi na uwiskan buuan, pero sa kuan ng born again og bautismo ang hisgutan sulusama ra og sa Adventist kuan may kanang immersion, no? Well, si Brother Libby Higala sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message di as iyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imo usa gyud nga malili diha ang ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diining dapita gikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers nga nagsunod ning atong programa. Okay, Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tan-awon mga higala. Kino atong gina-welcome diyan tanan natong mga tigpaminaw sa Jesus is Our Hope. Kutob sa naabot karon sa atong broadcast o mga viewers nato sa Facebook. Gi-welcome mo na mo higala sa pagpakiguban o pag-participate sa atong matulumanon. Pwede mo makapadangat sa amo ni Brad John og mga messages anang mga importante yung mga mensahe or kaha mga pangutana. Mahimong ipadangat yun diri namo higala or pwede diri sa comment section nato aron ato na nga mabasa niya. Palihog lang pud no nga among ipahinomdom kanunay nga atong i-share mga higala ang atong programa ngadto sa atong mga friend. Okay, mo ato na tas sugod pagbasa niya si Edward Jenner Reyes. Good evening sa tanan. O niya po si Ayan Kevin Dorotan. Asay tulo ka heart, tulo ka love. Napasabot nga gilab niya atong tulumanon. O niya po si Brother Jimir. Karing isa kay Jenner Marie. Edward Jenner. Karing isa may Edward Jimir Reyes ni. Mayong gabi Brother John o Brother Libe. So good evening Brother Jimir. O niya po si MG Estoy. Good evening Brother John o Brad Libe. Makini sa Bool Church Kolaba Biliran. Nag-live kami sa inyo. Okay, salamat kaayo ha. Okay, salamat Brother Maki sa inyong pag-live sa atong programa. Kumusta mong tanan diha sa Biliran Province? Okay, niya po si Judy Kaubat Dokalang. Judy Kaubat Dokalang. Niya nagpadala po siya og 5 ka book heart. Nagpasabot nga gihigugma ginilagayo atong programa. Niya po si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi sa tanan kaigsuunan nga makanunayong naminaw og nag-view karon. Maingon sab kaninyo Brother John og Kuya Libby, God bless sa tanan. So maayong gabi diha Brother Ronilo og ang Dios magpanalangin sab kanimo. Okay, ato ning tanaw ni apod si Brother Rufino Moreno. Good evening Bro Lee, Bro John og Bro Isaw og sa tanang kapaglaom. Maayong pagpaminaw sa Jesus is Our Hope. God bless everyone. Kanya po si Brother Jake Sumalinog. Mayong gabi ninyo Brother Libby o Brother John. So good evening also Brother Jakes. Kanya po si Mads Robilin Villaganas ni Cesario sa Hilutungan, Masbati. Good evening sa inyo dinha tanan pads.
John o Pads Libby. God bless sa inyong programa. Okay, salamat kayo Mad sa inyong pakigsuod kanunay sa atong programa tungod kay kinipulong sa Dios. Tuohi og laomi nga ang oras nga inyong gigahin dili ni mahimong kawang kay kini dako nga panalangin sa inyong kalag. God bless ninyo diha o kumusta na lang kang parituto sa mga bata. Okay, niapod si Ayan Kevin Dorotan. Maayong gabi sa tanan. Akong ginapanimbaya ang akong mga ginikanan Dorotan family sa Bukirang Bahin sa Leyte nga ana nahimutang sa Banaw, Tabango, Leyte nga pirme nagapaminaw nining programaha. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan o padayon sa padayon nga magapanalangin niining programaha. Okay, salamat kayo Ayan Dorotan sa inyong pangindahay nga kining programaha magpadayon. Ampol na to nga suplayan o sangkapan sa Ginoo sa mga financial nga mga pagpanginahanglan. O niya pod si GVib Dumalia Ubaldo, mga bago ning mga ngalan ning uban. Good evening po sa inyo. God bless. God bless also GVib. Niya po si MG Estoy, walay hunong ang among pagpaminaw sa inyong programa. Gikan sa tuig 2020 ba John o Badlibi? Si Brad J. Jaime ni. Brad Jaime din si MG Estoy. Asa kumusta naman diha sa Nabal si Brother Jaime Estrada. Wa na gid ta may ka-receive niya og text. Dako kay tug na tabang intang igsuon na sa kuha kay nagpadala gyud tog ipalit na ko og cellphone. So Brother Jaime, kumusta naman ka? Niya pod si Mads Rubilin Bilagana sa Cesario, shout out sa among mga bag-o namo nga neighbor diri sa among new house. Richie Regular Mads Annalyn Barnes, kay nang Elma nga nagduyan dahil nagpahayahay sa dughan. Hayahay na gid na kay duol man na diha og dagat, duol magbay-bay perting hayahaya gid diha. Karong gabi tugnaw nagjutay ko ro. Basta kay nindot gid hinuon ng isla, hinon crowded na tungos kadaghan sa balay, pero sa surroundings ana ang isla tanang namuyo diha buhion pagod kay productive pagid kay ilang dagat diha. Niya po si Brother Kern Hapitan, magtuam ni sa Davao ron Brother Kern. Yes. Mayong gabi sa tanan, labi na sa atong mga suking tigpaminawan. I-apel ko sa inyong mga pagampo ari sa akong pagskoila. Kuya John nga makalahutay jud ko. Okay dong, ang paglahutay naara gina sa atong determinasyon. Ang unsa man ang mga kalisod ug mga kalisdanan nga atong agian, no? Our God is greater than our needs. Usa nga gamay na lang gyud ang pagtiis, mahuman ka na. Okay niya po si Mads Rubilin Bilagana Cesario, naa po diri among mga panday naglingkod-lingkod kauban ako. Naminaw nagamit mi og speaker Pads Libe. Salamat kay Mads. Sa ato pa kusog dahil ni atong programa ron diha sa inyo nga dapit, no? Nagamit mas like speaker. Mga silingan siguro nga dugol makadungog sa atong programa. So atong griton de atong mga kahigalaan di nga naminaw karon. Welcome kamong tanan sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. So na mo'y pangutana diha Mads ang mga panday diha, mga silingan niya diha, pwede nga ipadangat na diri kay maabot lang panahon nga tubagon na mo ang mga pangutana. Okay, wa mi lain nga hulaton Mads, ang kanang duna lang gyud tay pangutana gikas Isla Silutungan. Di mamawawad ang tao adlaw-adlaw kay ang inyong mga sakop na amigina kada buntag, kada udto, kada hapon. Sa bugtao di sila trumpa diha, mura pod og crusade. Murasan ni sila mag-crusade o magbutang nig trumpa des ila total dili pa magyud ingon nga disturbo kay from 6 PM to 7 PM ang mga oras sa ting panihapon. So ang mga silingan diha makadungog, makabati gyud unya dili nagyud ingon nga
inunta kuan pagida kanang forest land pagyod ang ilahang panghunahuna kay nasugda naman pag kuan sa pulong sino pinaagi sa trumpa. Anya po si RG Moore Vargas sa Punay Ibanez. Happy evening kapaglaom Kuya John o kapaglaom Kuya Libby. God bless of our program. Jesus is our hope of the Seventh-day Adventist. Okay, good evening Brother RG. Anya po si Brother Robin Dilantar de la Piña. Maayong gabi. So good evening also Brother Robin. Anya po si Ina Guapa Buratso Otid. Anya yang minsay, good evening Kuya Libby and Kuya John. Good evening po Ina Guapa. Okay, kumusta mo diha, Ses? Niya po si MG Estrada, dili pa siya makatext diha sa inyo kay wala pa siya makapalit o radio. Salamat sa pagbasa. Okay, salamat kayo sa kuani makatuning atong gisgutan si Brother Jaime Estrada. Niya po si Ena Guapa Buratso Tid, watching from Antipolo Church. That's Midilini. Midilini na. Ato ning dalikyatan makadiyot mga higala ang pikas nga screen. Ato ning tanawon ang mga nag-love o nag-love sa atong programa o niya ang uban nag-like. Niyata sa mga nag-love sa ato nga programa, ato nakita din si Scout Ranger Senior. Niya po si Imelda Buratso, Imelda Osabel Buratso, Larry Punay Jr., Oslington Jing, niya po si Melissa Hila Saison Lederos, Ena Guapa Buratso Otid, Rosa Lalican Escario, Abner Dualio, niya sab si Ruli Codera, April Rose Baynusa Ihara, niya sab si Melissa Dukalang, Jivib Damalia Ubaldo, Elina Kemno, niya po si Jonel Yugo, o niya si Ayan Kevin Dorotan. O niya mga nag-love, alitas nag-like mahigala, ato ning tanaw niya si Brother Rufino Moreno, niya si Brother Danny LP, o niya sad si Jolita Villarmino, Tata Dulugin, niya sad si William Eddy, o niya si Brother RG Ibanez, Tris Jamin Jaime, o si Sister Miladeth Fuentes, o niya sad si Brother Ronilo Etang. So as of this time, maunay atong mga nakita mga higala nga mga nagapakiguban sa atong tulumanon. O niya si William Eddy, mayong gabi sa tanan from Leon B. Postigo, Zamboanga del Norte, Mr. Ronnie. Okay, may gabi sa tanan Zamboanga nga naminaw sa programa karon. Postigo. Salamat kay Brother William Eddy. So thank you kayo sa iyong pagsunod sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Kagabi kwanto kini ang maing balita niya pelika karon Jesus is our hope na pod. Tungod kay Jesus is our hope kada Domingos gabi hangtod Biyernes gabi. O niya ang kini ang maing balita Sabados gabi og Domingo sa buntag nga duha ka oras nga program 7 to 9. Okay, di ta magduga higala. Madto ta sa unahan atong ipabasa ni Brother John ang pangutana nga entertainon karong gabi na Brother John. Okay, sa dili pa Brother Libby, ako lang usa ning isingit lang kadali atong ipahibalo no nga sila si Mr. and Mrs. James Ripunay Miralles o si Ma'am Jufel Brunula Dihito nag-abli na sa ilang Jofstar Printing Services. Sila nag-offer nining sunod full sublimation printing
Onya sublimation printing, t-shirt printing, tarpaulin printing, photo printing, PVC ID card printing og lanyard printing, calling card, mug printing, personalized giveaways og document printing. So mga higala, sulayin ninyo og doon na mo'y mga ipatrabaho, dili mo magmahay sa ilahang trabaho di kalidad gyud unya affordable kaayo. Well, mga higala, adto ta sa kuan, adto ta sa kinini ang pagtubag ni ining pangutana, no? Ato ning tagaan og kuan gyud, tagaan na og higayon tungod ato ning tagaan na og higayon tungod kay dugay-dugay naman ning pangutana ha, unya lagi ato man ginang gisaad nga pahibaw-on ra gyud. So atong napahibalo nya, salamat nga na-contact pagyud nato, meaning wa pag di ay nag-ilis og number. Okay, ato ning basahon. Kanunay mi sa inyo na mati, pastor, mangutana mi si Adan og iba, mao ang unang tao gibuhat sa God. Lain-lain ba di ay silag sinultihan, kay lain-lain man sinultihan sa tao sa kalibutan. Efren dalong pinis ni. Okay, dagang kayong salamat. Akong balikan igmasa. Kanunay mi sa inyo na mati, pastor, mangutana mi si Adan og iba, mao ang unang tao gibuhat sa God. Lain-lain pa day silag sinultian, kay lain-lain man sinultian ang tao sa kalibutan. Si Efren Dalumpinis ni. Okay, dagang kaayong salamat, Brother Efren Dalumpinis, no? So usani sa mga maingon nato nga very informative question nga ang mga naminaw karon mahibaluan gyud ni. Yes, tinuod na ang tao nagkalain-lain man ang sinultian sa kalibutan. Dinhi lang sa Pilipinas dunay 87 ka klase ang sinultian sa tibuok na nga Pilipinas. Sa Pilipinas lang, unsa pa na ang uban nga mga nasod. Pero tinuod na nga si Adan og si Iba mo'y unang tao. Karon si Adan og si Iba ba lain-lain og sinultihan, kay ang tao sa kalibutan lain-lain man sag sinultihan. Kini nindot ning pangutana nga atong tukion karong gabhion na dinhi sa atong programa. So Brother Efren Dalumpines, ang imong pangutana mao ni karon ang atong pagasaluhan ni ining gabhion na, unya kini mo abot ni mahatod ni ngadto sa tibuok nga kalibutan. Nga naman kay live man ta. Og unya ni kung atong basahon sa Henesis Kapitulo 2 versikulo 7, ingon ni ini ang gisulti. O giumol ni Hiyuba nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihuypan niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So tandaan nato nga ang tao gikan lang sa pinakagamay ug pinakaubos nga butang nga mao ang abog sa yuta. Busa bisag unsa pay imong naabot ug nakab-ot karon, kun unsa may imong propesyon o unsa may imong posisyon, dili gyud ka bagay o angay nga magpadako ug magpataas sa imong kaugalingon, kay we are equal. Gikan ratang tanan sa abog sa yuta, giumol tas Ginoo. Unya gyud og giumol ni Hiyuba nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta, o gihuypan niya sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi, ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So biblically ang gitawag og kalag ang tao nga dunay kinabuhi. Unya ang tao ron medyo naliso ang ilang panghuna-huna ug pagpanabot sa kamatuoran, paingon ngadtos dili na kamatuoran, kay ang pagtuo manggod sa uban nga ang kalag tuag gikan sa patay, unya mubalik ang patay ang kalag, pero dili na mo'y gipasabot sa Biblia. Well, gihuypan sa Dios sa mga buho sa ilong sa gininhawa sa kinabuhi,
ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Atong tan-awon ang Henesis 1:31 nag-ingon og nakita sa Dios ang tanang mga butang nga iyang gibuhat og tan-awa kini maayo kayo dihay kahaponon dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. Tandaan nga ang kalibutan gibuhat sa Dios sulod lang sa unom ka adlaw. Ang kalibutan iyang gibuhat. Og sa tanang mga binuhat sa Dios, ang tao mo'y pinakaawahi niya nga gibuhat. Meaning, sa pagbuhat na sa tao gikan sa abog sa yuta, nakita na sa tao nga daan nga diha na ang mga butang nga naglungtad ining kalibutan na kay ang tao mao'y katapusan nga gibuhat sa Dios. Sa diha nga nabuhat na sa Dios ang tao, ang nakita sa tao pagtunga niya mao ang mga butang nga gibuhat sa Dios. Unya niya sumala dinhi sa Henesis kapitulo 1 versikulo Henesis kapitulo 1 versikulo 26 ngadto 28 nag-ingon dinhi og niingon ang Dios buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Sa di pa nako ni tapuson og basa, remember kining gisgutan og niingon ang Dios buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Ang nato ug ang atong, this is not a singular form but this is a plural form. Nakuha ninyo? Unya ninyo buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway og magbuot sila sa mga isda sa dagat og sa mga langgam sa kalangitan og sa mga kahayupan og sa tibok nga yuta og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Mauni ang tumong og katuyuan nganong nga gibuhat sa Dios og nganong awahi gibuhat niya sa tanang binuhat ang tao tungod kay ang tao gitagaan sa Dios og katungod, gitagaan og authority nga mao'y magbuot niya matud pa dinhi nga og magabuot sila sa isda sa dagat og sa mga langgam sa kalangitan og sa kayupan og sa tibuok nga yuta og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. So ang tao giadunay pagbulutan nga gihatag sa Dios sa uban niyang mga linalang. Sa laktod pagkasulti gitawag og steward. Unsa maning steward? Tinugyanan, piniyalan. Busa kung unsa man ang mga butang nga naabot karon diha sa imong kamot, ayaw kalimting nga dunay Dios nga nagbuhat kung naabot na diha sa imong kamot, huna-hunaang nga kana siya, gitugyan sa Ginoo sa imo, magkuang ka lang, tinugyanan ka lang kay gibuhat mas Ginoo ang tao nga mao'y magbuot. Sa ato pa, kuan ka og in other words, inkargado ka, piniyalan ka lang. Unya nag-ingod dinhi sa 27. O gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila lalaki ug babae, iyang gibuhat sila. Will ang Dios dunay dagway sa mga nangaging atong miaging tuig ug ang atong gihisgutan sa napos ng tuig 2023, dugay-dugay gitong na inguntan na urong tong pangutanaha tungod kay naa magoy doktrina sa usa ka pundok nga ang Dios matuod kuno nga Dios walay unod ug walay bukog. Base pa diha sa 24:39 Lucas, gini bang butang-butangan, puno-punuan ang nasulat sa Biblia mo na una usahay masupalpal ba? Unya nagingon dinhi ang Dios buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Kung atong tugutan apan di lang nato uyunan nga ang matuod nga Dios walay unod ug walay bukog, paano magkaroon ng dagway kung way unod ug bukog? Dawa. Unya padayon natong basa. Og gipanalanginan sila sa Dios. Giunsa ang tao nga gibuhat niya? Gipanalanginan sila sa Dios og miingon ang Dios kanila, sumanay og dumaghan kamo og pun-on ninyo ang yuta og magagahom kamo niini og magbaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat og sa mga langgam
sa kalangitan ug ibabaw sa tanan nga mga binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. So ang gisultis Ginoo pagbuhat niya sa tao, sumanay og dumaghan kamo. Tanawa ha. So diha nang daan ang planos Ginoo pagbuhat niya sa tao nga musanay og mudaghan. Go to the world and multiply. Busa imong makita kung unsa kagamhanan ang pulong sa Dios nga karon ang kalibutan na puno sa katawhan sa nga namuyo tungod kay gisulti o mao'y plano sa Dios nga ang tao nga iyang gibuhat mupuno mulukop sa tibuok nga kalibutan. O sa maalamon nga pagi gibuhat niya ang lalaki ug babae tungod kay ang tuyo for processing purposes ang pagdaghan. Pero naglubag sad ang uban karon nga mahimo ng himuong magtiayon ang lalaki ug lalaki, babae ug babae. And how come nga giblakingan nila ang planos Ginoo nga sumanay ug dumaghan unsaon man pagdaghan sa lalaki ug lalaki, babae ug babae nga ilang minyoon? Mga kaigsunan, tinuod dunay dagway sa pagka-Dios nun. Munang gisultis Biblia na nagsapot sa pagkarniro apan sa sulod nila mga lubo. Kung imong tan-aon mga Diyos nun, kung imong tan-aon mga Kristohanon, pero nagapalayo sa kadaghanan sa pagkinabuhi ug pag-ila diha sa kamatuoran. Atong balikan nga ang tumong ug plano sa Dios nganong gibuhat niya ang tao lalaki ug babae aron sila mulukop sa tibuok naong sayuta. Ug tungod sa kagamhanan sa pulong sa Dios, tinuod mipuno ang pulong sa Dios sa tibuok naong sayuta tungod kay ang tao nagdaghan naman sa kalibutan. Karon kun ato ni nga tan-aw, no? Sa dinha nga nagdaghan na ang tao sa kalibutan, hinumdumi nga ang pagdaghan sa kalibutan humana ang tao nahulog sa sala. Unang gisgutan sa Roma 3:23, sanglit na kasala man ang tanan ug nawad-an sila sa himaya sa Dios. Sa pagdaghan sa tao sa kalibutan, humana si Adan ug si Eva nakasala. Ug unya ang pagdaghan sa tao sa kalibutan, humana ang tao nahulog sa sala. Sa diha, meaning nga sa diha nga ang tao nagdaghan sa kalibutan, nakasala na ang tao. Karon, sa diha nga nagdaghan na ang tao sa kalibutan, kung imong tan-aon ang Henesis Kapitulo 6, versikulo 5, nagingon, og nakita ni Jehova nga Dios ang pagadautan sa tao sa yuta dako, ug nga ang tanang huna-huna ug pagpamalandong sa iyang kasing-kasing lunlun mga kadautan lamang gihapon. Tanaw ha, lunlun mga kadautan. Munang nakita sa Ginoo diha sa mga huna-huna ug kasing-kasing sa tao, lunlun kadautan lang. Unya atong tan-aon ug diin magyud ni magsukad ang pagkalain-lain sa sinultihan sa tao sa kalibutan. Kay ang pangutanan ni Efren Dalompinis, si Adan og si Eva raman mo'y unang taong gibuhat sa kalibutan. Unya si Adan og si Eva lain-lain ba di ay silag sinultian tungod kay lain-lain magsinultihan ang tao sa kalibutan. Pamatian ninyo ang pamahayag dinhi sumala sa Henesis Kapitulo 6, Henesis Kapitulo 11, versikulo 1 ngadto sa 8. Tanawa, Henesis Kapitulo 11, versikulo 1 ngadto sa 8. Atong basahon na, nagingon. Og ang tibuok nga yuta may usa lamang kasinultihan ug usa usab ka pinulungan. So, since from the beginning, ang pinulungan o sinultihan usara. Wa magkalain-lain. Akong balikan ha. Og ang tibuok nga yuta may usa lamang kasinultian ug usa usab ka pinulungan. Tandaan nato na nga wa magkalain-lain ang sinultihan, wa magkalain-lain ang pinulungan. Sa sinugdanan pa sa tao sa tibuok kalibutan usa lang matud pa dinis Biblia. How come nga naingon niini naman hinuon nga nagkalain-lain na nga usa ra man unta sa sinugdanan?
Ipadayon natog basa sa 2. Og nahitabo sa mipanaw sila sa sidlakan, hingkamplagan nila ang usa ka patag sa yuta sa Sinar, og didto mingpuyo sila, og sila nasig-ingon ang usa sa usa. Umari kamo, magbuhat kita og tisa og pagbahon ta sa og maayo, og sila may tisa nga gigamit nga alili sa bato ug may salong nga alili sa apog. Unya nag-ingon dinhi, og mingingon sila, umari kamo, magbuhat kita alang kanato og usa ka lungsod og usa ka ture nga iyang ang iyang ibubungan muabot sa langit, og kita magbuhat alang kanato og usa ka ngalan kay tingali unya kita patlaagon sa layo sa tibuok naong sa yuta. Tawa, ang plano sa mga tao dito sa dapit sa Sinar, nagtagbo sila, naghiusa sila. Ingon nila, umari kamo, magbuhat tag usa ka ture atong pagbahon ang mga tisa sa kalayo, o niya atong ipaabot sa langit, maghimutag usa lamang kalungsod kay tingali unya ug kita patibulaagon. Sa atong pamunay ang plano nila. Nya pamatiin ninyo 5. Og nanaog si Jehova pagtan-aw sa lungsod og sa ture nga gitukod sa mga anak sa mga tao. Kanang pulong nanaog si Jehova pagtan-aw sa lungsod og sa ture gitukod sa mga tao. Kanang pulong nanaog, imposibleng manaog kag dias ubos. Kay diri pakas ubos, musaka ka. Pero kay nanaog, meaning tuag yung taas, tuas langit, nanaog. Unya, gitan-aw sa Ginoo ang gitukod sa mga tao nga turi. Og miingon si Jehova, ania karon sila usa lamang kalungsod, og may usa lamang kapinulungan silang tanan. Busa tanaw ha, sa sinugdanan, usarag yo'y ilang pinulungan silang tanan. Mo ni gisulti dinhi. Og kini mao ang ginasugdan nila sa pagbuhat, og karon walay bisan unsa nga makapugong kanila sa ilang ginahuna-huna nga buhaton. So ang tao lagi, ang unsay naa siyang hunahuna nahibaluan man as Ginoo, ingos Ginoo, walay si bisan kinsang makapugong sa ilang ginahuna nga buhaton. Karon niya gingon dinhi, umari kamo, mga naog kita. Kanang pulong, umari kamo, mga naog kita. Nagpasabot nga, diha existido na gyudaan ang tulo ka persona sa usa lamang kapag ka Dios. Naginguri, umari kamo, mga naog kita. Og lahugayon nato ang ilang mga sinultian, aron dili na sila magkasabot sa sinultihan sa usa ug usa. Sa laktod pagkasulti, kining mga tao nga namuyo dito sa Sinar, nga maghimo unta sila og ture nga ilang paabuton sa langit, kini sila adunay usa ka sinultian. Pero kay nakita sa Ginoo ang ilang planong buhaton og kini wala o yunis Ginoo, ingon ang Ginoo atong lahugayon ang ilang mga sinultian aron sila dili na magkasabot ang usa og sa usa. Diha. So, dinhi, magsukad ang pagkabahin-bahin, ang pagkalain-lain sa mga sinultian. Diha nga gitukod ang Turi Babel dito sa dapit sa Sinar. So, diha na ang Ginoo gyud mo'y naglahugay sa ilahang mga sinultian. Unya naging guni, busa gipatalaag sila ni Jehova sa halayo ngadto sa ibabaw sa naong tibok yuta, o gibiyaan nila pagtukod ang lungsod. Tanawa na kuha naman, nabulabog naman sila. Di na sila magkasinabtanay. Kay halimbawa, ang usa nang ginahanglag tubig, aw ila na hinuong pong tagaan og bato. Di ba? Muna gilahugay sila sa Ginoo. Unya gipatibulaag, meaning gipakatag sa Ginoo. O unya gibiyaan nila ang ilang giplano nga Turi Babel. O dito nagsugod ang pagdaghan sa tao sa kalibutan, ug matud pa sa atong gibasa Henesis 6:5 nga ang tanang huna-huna ug pagpamalandong sa tao lunlon mga kadautan lamang gihapon. Busa aron nga sa kadautan sa tao,
mahimong mausab ug mabag-o unta ang tao, nagsugo ang Dios nga iwali ang maayong balita. Kung imong basahon, sumala sa Mateo 24:14, nagsulti ang Mateo 24:14 nga matud pa dinhi sa Mateo 24:14, og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan, og unya moabot na ang katapusan. Ayaw kalimot nga si Kristo mismo ang nagkaman, nagsugo, and this gospel of the kingdom shall be preached into all the world, unto all kindreds, unto all tongues, and then shall the end come. Remember nga kining kalibutan na dunagyoy moabot nga katapusan. Dunay katapusan ang kalibutan. Apan sa dili pa ang kalibutan pagatapuson sa Dios, ipawali una ang maayong balita sa tibuok nga kalibutan. Unsa maning maayong balita para nimo og nako nga iwalis tibuok kalibutan? Roma 1:16 nag-ingon si San Pablo, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Timan ihigala ang maayong balita mauni ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Busa diha sa maayong balita, kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. So kamo karon nga nakadungog ug nakabati na sa maayong balita, sa pulong sa Dios inyo ba ning gituohan? Kay kung inyo kining gituohan timan nga ang gisulti dinhi, kay wala ko igakaulaw ang pagwalis maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Busa ipawaling maayong balita, aron ang tao maluwas. Og unya sa pagbalik sa atong Ginoo, ang iyang balikan tibuok nga kalibutan, sumala sa Mateo 25:31 ngadto sa 34. Og didto sa langit mga kaigsunan, sumala sa pinadayag City 5, maorasad gihapon. Dito magkalain-lain ra gihapon ang sinultian sa tao, apan ang tao tugob na sa kahibalo ug kaalam, bisag unsa pay gamiton nga sinultihan, magkasinabtanay sila tungod sa gahom sa Dios. Mao kini, brother and friend, alumpinis, ang rason ngano nga nagkalain-lain ang sinultihan sa tao sa kalibutan. Si Brother Libby atong tagaan og mga kahigayunan usab sa pagpasabot mahitungod ni ining mga bahina. Brother Libby? Okay, mahimo ba John, Brother John, og paliho og basa sa pangutana? Okay, ato ning balikan kanunay mi sa inyo na mati pastor. Mangutana mi, si Adan ug si Eva man ang unang tao gibuhat sa God. Lain-lain ba di ay silag sinultian? Kay lain-lain man sinultihan sa tao sa kalibutan. Efren Dalumpinis ni. Okay, daghan salamat Brother Efren Dalumpinis. So ato sa ning tagdon kining mga napuno nga naglantaw sa nakiguban kanato karong gabihon na niya si May Molina Gicoli. Good evening, watching from Hell, Saudi Arabia. Sir my John gabi. and Sir Libby, God bless sa tanan. So salamat kayo May Molina Gicoli. Niya po si Sister Ruth ni Cesario de la Cruz sa Hilutungan po ni Brajon. Ni Sir de la Cruz Villeganas. Hilutungan Masbate. Yang mensahe, good evening mga igsoon. Brad Libby, watching from Hilutungan. Niya po si Dodge Turking Godenes, BE sa tanan. Niya po si Pastor Jumar Compuesto. Mayong gabi sa tanan. So good evening Pastor. May gabi dia pastor. Salamat sa imong pagtan-aw karong gabi na. Okay, moadto ta mga higala sa pagpadayon sa ato nga tulumanon. Ang pangutana og naghisgot mahitungod sa sinultihan. Lain-lain ba sila sinultihan? Kay labihan kadaghan god sa sinultihan sa ato lang nasod, Pilipinas, 87 ka buok.
Pero naghana kayo. O niya, daon sa pa ipuno ng mga nasod sa kalibutan. O niya, kada nasod, di lang kay usaray pinulungan. Sa mas Pilipinas, lain-laing pinulungan din usa ka nasod, pero 87 ka pinulungan. O niya, pangutana, lain-lain ba ito sinultihan? Tinuod higala ang gibuhat sa Dios nga tao, si Adan og si Eva. Mauning atong mabasa sa Buhat 17:26. Siya mao ang nagbuhat sa tanang nasod sa katawhan, gikan sa usa ka tawo, aron papuy-on sa tanang dapit sa yuta. Tapos niya maandam ang magitagal nga kapanahonan ug ang mga utlanan sa malapit nga ilang pagapuy-an. Nini nga verse nagpakita kanato nga ang Dios maoy nagbuhat sa tanang nasod sa katawhan, gikan sa usa ka tawo. O may laing god gikan ra gyud ta kang Adan o kang Eva, nagkalain tuod ang mga tao sa kalibutan, nagkalain nasod. Mangutanan na po niya uban nga, naamay negro, naamay Amerikano, puti, o niya naamay lain-lain magrasa, lain-lain din taong iba sa Ginoo. Gikan na gyapos usa ka tawo sa sumasto na basa, siya maong nagbuhat sa tanang nasod sa katawhan, gikan sa usa ka tawo, aron papuy-on sa tanang dapit sa yuta. Ang Dios ray nagbuhat mahigikan rin sa katao. O mangutana nga naman na namin itom na puti. Ang Dios lagi makatubag na. Basta kay ang Biblia nagsulti, gikan ragyod ang gikan sa usalang katao. Kuni hangtod ang mga nasod sa kalibutan nabutangan og mga tao. Okay karon, atong tanawon ang record mga higala. Maghisgot na mahitungod sa sinultihan. Suma sa atong mabasa sa Genesis Kapitulo 11. Niya din ang sinugdanan sa pagkabahin sa mga sinultihan sa mga tao o pagkabahin sa mga nasod sa kalibutan. Ang title ni ining chapter, ang turi sa Babil. Humana ni sa lunop panahon ni Noe. Kanyang atong mabasa sa uno, nagingon din niya ang uno, og ang tibuok nga yuta may usa lamang kasinultihan og usa-usab kapinulungan. Manigingon sa versikulo 1, gipahibaluta sumasto na basa nga ang tibuok yuta mahigala, ang earth nga atong gipuyan, may usa lamang kasinultihan. Sugdanan, wa magkalala ay sinultihan nila. Sawa pa ang lunop, ang ilang sinultihan usa ra gyud. O niya ingos unahan to nabasa, may usa lamang kasinultihan og may usa-usab kapinulungan. Usay sinultihan, usa ra ang ilang pinulungan sa sinugdanan. Pero nga naman kang nagdaghan namang sultihan sa tao karon. Okay. Atong tanaw ng dos, og nahitabo sa mipanaw sila sa sinlakan, hingkaplagan nila ang usa ka patag sa Sinar. Og didto mingpuyo sila. Og sila nasig-ingon ang usa og usa. Umari ka mo, magbuhat kita og tisa, og pagbahon ta og maayo, og sila may tisa nga gigamit nga alili sa bato, og may salong nga alili sa apog. O ni ilang gibulit. Og miingon sila, umari ka mo, magbuhat kita, alang kanato og usa ka lungsod, og usa ka turi ngang iyang ibubungan moabot sa langit, og kita magbuhat alang kanato og usa ka ngalan kay tingali
o niya kita pagapatlaagon sa layo sa tibuok nga naong sa yuta. So muna ilang plano nga magbuhat silang usa ka turi. Petitaasa kay abot mo sa libungan sa langit. Kay ang tuyo nila nga og pananglit moabot na po ang luno po gotro, di na sila malunupan kay taas man ang turi. Aniya ang mga tao po sunod buhat sila og turi kadtong mga tisa nga pinagba mo ilang gipile higala. Aniya ingo sunahan din sa 5 ingo din og nanaog si Jehova sa pagtan-aw sa lungsod og sa turi nga gitukod sa mga anak sa tao. Og miingon si Jehova, ania karon sila usa lamang kalungsod og may usa lamang kapinulungan. Silang tanan og kini mao ang ginasugdan nila sa pagbuhat og karon walay bisan unsa nga makapugong kanila sa ilang ginahuna nga pagabuhaton. So, way makababag nila. Ila yung gituman ng ilang gusto nga magbuhat silang turi nga ang alibubungan niabot nila nga sa langit. Kanya karon ingon ang Ginoo nga dato ni sumpuon. Ingon ang Dios matod pa dinhi sa ni Jehova, o maray ka mo mga naog kita. Og lahugayon na to ang ilang mga sinultihan aron sila dili na makasabot sa sinultihan sa usag-usa. Ingon si Jehova, umari ka mo atong atuon dito ang mga tao atong lahugayon ang insultihan gikan sa kasultihan gilahugay gidaghan ang sultihan. Nahitabo nga matag-usa nila lain-lain na magsultihan. Matag na translator lawa man. Di na sila magkasabot. May ingong engineer mo ni buhaton, di makasabot ang uban. Ang nahitabo, wa mapadayon ilang trabaho. Di mahuman kay wa naman, lain-lain magsultihan. Ano ingos na nga busa, gipapatlaag sila ni Jehova sa halayo ngadtos ibabaw nga naong sa tibok nga yuta o gibiyaan nila ang pagtukod sa lungsod. Tungod nini ang ngalan ni adto gitawag Babil, kadidto gilahugay ni Jehova ang sinultihan sa tibok nga yuta o gikan dito gipapatlaag sila sa naong sa yuta. Mo na'y sinugdanan mahigala nga diha nagsugod nga gilahugay sa Ginoo ang sinultihan sa tao. Ang katong mga English nga mga tao, naabot sila sa Amerika, mga Pilipino, abot sa Pilipinas, kadugayan, mga negro na kalalain. O na dito, nagdaghan sila. So muna'y aso sa Biblia, nga muna'y nahitabo nga nagdaghan ang sinultihan sa tao mahigala. Wa naman tayo time, sa di pahingpit puso ni ang ato nga theme song. Mga higala magampo kita. Dalang panarod na kagagahom na mga Diyos na ka sa tronos kita sa langit. Dagan salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangin niya. Tanang nagapaminaw.